Sunog nga miulbo sa sitio San Miguel, Barangay Luray, ganin Dakman, Sugbo sa mga alas 12 kaginang hapon. Mikalasog usa ka kinabuhi. Gipaubos sa kamubiruhan ang alarma sa sunog sa second alarm. Mga alas 3:01 karong hapon. Giisa dayon sa third alarm pagka alas 3:08 tungod kay ang usaman ka residential area. Sa spot report, gipahibaw Cebu City Fire Department nga usa ang nakalas sa maong sunog. Ilang giila ang biktima nga usa ka Amado Maglinte nga nag-edad og 50 anyos. Gihulagway ang biktima nga usa ka paralisado. Sa susamang spot report, gitumbok sa Cebu City Fire Department nga nagsugod ang sunog sa Penimay nga gipanag-iya sa Gaudencia Riculcul. Gibanabana nga mabot ngadto 600,000 ka pesos ang nahimong danyo sa sunog nga miog daw og 30 ka mga Penimay. Gisusi pa sa Fire Department ang hinungdan sa maong sunog.